Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Hello. Good evening, Mr. Secretary. Parihat ang tama. Kumusta palagayan mo? Yes, Mr. Secretary, sir. How about your egg? This is Jail Superintendent Dong Maxilom, sir. Jail Superintendent si Sir Dodong. Yes, sir. Kakausap lang namin, sir. Nandito po sa loob si Goryo, sir. Ikaw may lang ipasabot. Greg, balik ko sa office, ha? Ang Secretary of Justice kininawag. Andito siya sa cell number 13. Cell 13, Mr. Secretary. Craig, sa ato ba? Sa ilo sabdan, ikoy. Kung doon ang ko'y nasabtan, apan limitado. Ambot ka kung gusto ba ko. Ikaw kung natubag sa imong pangutanang, Craig. Ha? Ayaw lang kay ginitalye. Konektado si Leon din sa munti. Dili sa mga dakong opisyal din sa munti na sinaligan sa presidente. Konektado si Leon sa pipila ng kabuok ng mga opisyal din sa munti na hilom o sekreto usab na konektado sa mga grupo ng suko sa presidente. Ang gitawag mga Ginoo sa dugas sa gawas ug sod dinhi sa bilangguan. Nakigkoneksyon sa mga dagkong politiko na oposisyon sa presidente. May duty na kung nasabtan. Sama sa usa ka Secretary of Justice kaniya to, di ba? Unya na yung membro sa Senado. O karon usa na kabinilang ko. Kaya na matud-an nga narco-politician. O kaya akong kiingo di mo. May duty na kung nasabtan. Di ba, Craig? Ha, Craig? Naminaw ka lang ko? Naglaom gyapon ko nga makita ra ang akong anak. Naglaom gyapon ko nga makakita ra gyapon kami siya na. Ikoy. O lagi. Kita lagi ka po ko na. Magkita mo laging dayena. Kung tinuod pa nga wa na siya sa ilang kamot, dili ka mangitag bagi akong anak aron makakita kami duha. Nagkakita daw ta kami. Ikoy. Nagkakita daw ta kami. Nagkakita daw ta kami. Greg. Dili ba, Tikoy? Oh, Greg. The Bridgewater Plaza near Nadaadlaw gihapon ng patay. Pero dili tanan agis mga pulis, Jonas. Nasay agi nato. Kay kinahanglan pamatyon katong gahi kayong mamayad ug daghan ang nahibaw-an bahin sa negosyo. Parehas gud atong gigamit nato si Greg. Pero salbahis ginang presidente, ha? Animal ginang presidente, ha? Pati na TV! Oh, hoy! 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 Jonas! Ah! Jonas! Oh, ingong kang patio ng TV. Aw ako na yung gipatay. Dili na mo'y akong ipasabot ni mo! Puwerte hinuong ko ba sa TV? Managinot ka man na ng usang nga namay daghan. Ug mituog sa diay sa gipanghambugan ng presidente ha. Nga hotdo niya patay ang mga Ginoo nga parehas nimo ug ninyo. Kay mahurot deta niya. Ha? Nagsigil lang sa panghambog nga naa na kita sa iyang listahan. Pero anong buhi pa man lagi taron? Dako man gun nagpagtuong presidentiya nga isog kuno siya. Makalihok pa ka siya karon? Kung sa chess pa, matihuno naman ang presidente ha.
Grabe kay niya kakontra ang nagkaligong oposisyon. Plus niya pa mo mga Ginoo. Plus naa pag yung mga walhon. Kung tipunon ang kwartas mga Ginoo og sa oposisyon, aron ipanglawog sa mga military ug mga kapulisan, aron ko ditahon ng presidente ha. Right? Kanag di mamatay sa assassination kanang presidente ha. Aw, adto siya punitas ko dita. Unsa? Hino mo na, Jonas! Waalaikumsalam. Tinuod ka? Na si Grace Monte? Salamat, Rahid. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Jonas, tuwa na si Grace Monte. Si Rahid kadtong nanawag. Oh, kinsa man ang imong gitawag? Assalamualaikum, Jamal. Si Jamal, eh? Nagkaila ka na ako? Why? Why, Jamal? Salamat! Salamat, Jamal! I-check diha ang usa ka Gregorio Sator. Kung imo na siyang makita, baraton raman ang tawana. Pero ang akong kapungot o kalikot-kot ang tawana, milyon-milyon, Jamal! Padadan ka rin ako og 1 million diha as down payment o ang final payment niya. Unya na akong mapatay ninyo kanang Gregorio Sator. Sa labing daligyo, brother Jamal. Kinahanglang mamatay si Gregorio Sator sa labing daligyod. Ha? Dili ka lang. Doon nagisugo si Sir Dodong. Sige, sige, Greg. Aran ako. Greg, soda yun. Soda. Lingkod na. Pero dili ba yung magdugay tig istorya? Nga na, sir. Gibiding ka na, din sa mga. Patsunon ako. Nagkasabot ka gid ko sa ibiding din eh. Patsunon ako. Oh, Greg. Patsunon ka, Greg. 1 million ang down payment. Wa pa mahibaw ikon pilay inimpas ang bayad kung mapatay ka na nila. Manila. Tungod kay daghan kay sila din sa sud sa munti nga mga konektado sa dukas. Naibaw ko na, sir. O biabot ang ginang ko nimo. Nga mangandam kasi mong kamatayon. Tungod kay ni Ana. Gihukman ka na nilang patyon. Kanos ako mamatay. Kanos ako mamatay, Sir Dodong. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!